and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, ni ang naing sumpay ning naginapostang sugilanon. Agenda. Oh. Bro, Matt. Batiyon siya sa iyang armas na ko. Mag-unong ta sa impyerno dyan! No! Matt? Bro, Matt? Bro. Bro, sorry. Sorry, bro. Sorry, napusilan ka. Napusil ko ikaw. Sorry. Kaya di mayo. Sorry, bro. Kay ako'y aking mga pasaylo ni mo. Nagukog sa ni mo. Danon ka sa ospital, bro, Matt. Ayaw na. Sorry. Ikaw ba bro ang atong kasugod tungod sa akong kakog? Dili may mo, brado. Dili may mo. Danon ka sa ospital, dili. Danon ka sa ospital. Ayaw na. Kay mamatay na ko, bro. No. Ayaw pagsulti, anak. Ayaw pagsulti, anak. Mabuhay pa ka. Sa kwarto ka. Danon ka sa ospital. Bro, ayaw sa bumat. Ayaw sa... Pasaylo ako, bro. Gipasaylo talaga, bro. Gipasaylo talaga. Danon ka sa ospital. Mabuhay ka palagi. Please, bro, ayaw. Mahal ka, bro. Sama sa kong igsuon. Mahal kay ka. Bro, mituay lang yan ko. No! Bro, Matt! Bro, Matt! Bro! Bro, Matt, tumag ako! Bro, Matt, tumag ako! Bro, Matt, tumag ako ba? May mga tao. Bro Jack, buhay ka. Jack, napatay ko si Matt. Napatay ko siya. Nagalitan ko niyang butong na siya. Mupusila ko. Ikaw na ko na nalipon sa kong kaugalingon. Naibaw ko, bro. Nung tanawa ang magasin siya armas. No. Basiyo na ang magasin. Ugwa na kinisod ng mga bala. Oh, bro. No. Gasato pa dili sa but mo patay na ko. Gusto ka, bro. Kaya mo, gusto ka. Ikaw mo makapatay niya. Sakit ni kita po, ha? Nganong bisang ko masingon ini ang dagan sa mga pangitabo. Sa ba't kilig akong nahimo? Ayaw ka sulang mo kauningon, bro, dyan. Dili ikaw ang mapasok sa tanan. O dili, ang kakong sa tao nga mao'y kipatigbabaw ni Matt sa kinabuhi. May helikopter na. Maragot ha. Dali. Colonel Chuck Roosevelt o Mr. John Carlson. Si Police Officer Clavel Jones kini uban sa mga sakop sa
kausa nga buot mo rescue ninyo. Oh. Bro, sila si Clavel o ang atong kauban si Kausa. Pagkalibuan sa auto, dungan usab kami nalagpot si Mahat o naligid. Kaya giamli man niya ang puntahan ini. Kay buot ko niyang ihog sa pangpang. Nga ni atong higayon na, ako nagpagkaroon na nawadas pa ni Muot. Apa di ay, nagpaabot lang og gustong higayon nga mapiki ko siya. Ug dinhi kami misangko sa among pagkaligid. Uban siyang armas nga among giinugan. Wa kayo may intimano sa among pagkalagpot. Kay baga ang kasabutan nga among natupahan. Ug dali niyang gikuha ang armas ug ikabit tumong utan ako. Maluha kini mo buto. Kay daan naman kining nahutdan og bala sa among pag-inlugay ini sud sa auto. Mao nga ayaw basulang imo kaugalingon ining hitabo adyan. Mahimo ka lang sa butang nga angayan mong buhaton tungod sa kakalit sa mga panghitabo. Ug usa pa, husto si Bro Chuck sa iyang giingon. Nga dili intensyon ni Matt nga mo patay nimo. Siya mo ay gusto nga ikaw mo ay makapatay niya. Ug maoy akong pagsabot. Nga dili na usab siya buot nga mabulgar pa. Kay tingali, nahuna-huna o nagkapanghinuklog na siya sa sayop nga iyang nahimo. O nga na siya naong nga ikatubang pa sa tanan kung mapuhi man siya. Parehas may pagsabot ni Clavel, Bro Jan. Dawal ka sa ospital, Officer George! Patugpaha kining helicopter anang dakong hawan sa ospital. Kinahanglan nga maatimandayon kini si Bro Chuck sa mga doktor. Over. Abjis, si Sir John. Mag-isulti mo sa radyo. Si John. Hello? John. John, luwas ka. Luwas ka. Kalois Ginoo, Jis. Wa kami niya pasagdi. Luwas mi. Og luwas ang si Bro Chuck. Tuwa karon siya sa ospital og giatiman sa mga doktor kisamdan siya. God, thank you. Thank you. Salamat kay luwas mo, John. Kay luwas ka. Nagpaingon ka na ba diri sa safe house? Jis, sorry. May dinalian may operation uban sa mga sakop sa kausa ug sa kasundaluhan sa kagamanan. Sa operation? Daghan ang mga sakop sa Lighters of the World ug sa mga kadagkuan dinhi ang nagasikop sa tibok nasod. Apan ang ilang mga labaw, sama nila ni Senador Regina ug sa ilang Grand Master nga gitawag nilang Chief Libon. Nagpabilin pang gawas nun. Pero John... Kinahanglan nga masikop na yan sila, Jess. Samtang dili pa sila makabiyas nasod. O kinahanglan nga madakpan usab sila nga buhi aron tubago nila ang tanan nila mga kasalanan sa katawhan ug sa nasod. Bye, Jess. Hello, John. John, ayaw sa... Naapa ka diha? John! Ma'am John? Dispensa. Inaot nga musabot ka sa operasyon karon nila ni Sir John. Kay dili lang kini para sa iyang kaugalingon. Apan para ka natong tanan ug sa maabot pang katawhan aron dili maulipon sa mga tawo hakog sa gahom o bante sa mga elitista o globalist. Ay, helikopter dito sa rooftop. Andam na ba? Mayo. May nanawag. Si Regina. Regina! Chief Devon, Master, wala ko mahipaw kung unsay ko buhaton ining higayuna. Nga nailog na sa mga rebuilding sundaw ang palayo, diin mahimutang ang presidente. Og mideklarar sila og usa ka revolutionary government. Wa mo magtuk sa imong uwang imong auto, Regina. Unsay gamit niya na kung dili mo kini gamiton. Magkukuan, Chief Devon. Asa ka magkaroon? Gusto ko muanha sa imong palasyo. Kay gikuyawan ako. Gipagsikop ng atong mga sakop sa organisasyon. Nagduda kung kita na isunod nila. Mao ginay sunod nga mahitabo, Regina. Wa ba ni mo kini ma-anticipate? Unsay tuot mong ipasabot? May auto ka. Sabtunutan nimo ang dagan sa mga panghitabo. Chief Devon, muanha ko nimo sa imong palasyo. Wa ka nahiabtan pa diri sa palasyo, Regina. Kaya nagpaingon ako sa rooftop niini aron musakay sa akong personal helicopter o magpahatod sa akong kaugalingong airport diin magpaabot ka nako ang akong personal plane nga mo'y muda ka nako paingon sa bisan asang dapit sa kalibutan nga gusto kong atuan.
No! Dili ka na mahimo, Chief Devon! No! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!